Pasalamatan nato ang atong Ginoo nga atong buhi nga Dios sa malampuson nga youth camp nga gipahigayon diha sa dinhi sa atong iglesia. Atong pagpakan ang Ginoo para sa youth. Sige, malipayong Domingo kanatong tanan. Dagong kalipay ug kadasig nga makakita kaninyo nga niya nasad karon, no? Mao gyud desire sa akong kasing-kasing nga makakita ang mga kaigsuunan nga mutambong niining ato ang pangalagad sa Dios. Ingon man usab akong gihangyo ang tanan nga mutindog nya tan-awa inyong mga ug naa pa makanay tao diha inyong tupad tan-awa. Anyway, sige, salamat gyapon ta sa Ginoo nga inigtan-aw nato lingkurana na lang. Pero sige lang, okay ra. Kay balo kita nga ang mga kasing-kasing atong mga kaigsuunan nga wa dinhi ni adire. So bisan pa man gani atong man makita nga naab gyapon nag-appeal sa atong online, no? Ug akong gi pasalamatan sila si Sister Elisha Fitcher ug si Quinalyn Larido. Salamat sa inyong pagtambong ining ato ang online service ug panalanginan kamo sa Dios. Kung asa man kamo karon dapita, ang Dios magauban kanunay kaninyo. Ug dili man nato kalikayan daghan pang mga kaigsuonan nato nga wala pa gyud kaanhi, no? Pero moabot gyud ang panahon nga mutambong na sila dinhi sa ato ang online personal gyud nato nga service, no? Ug ubanan unta kamo sa presensya sa Dios. Labi na gyud niining online sa pag-broadcast nato ning adlaw. So bag-o pa mo dinhi, ayaw mo kalimot og pag-like sa ato ang FB page o ka-subscribe sa ato ang YouTube channel. Salamat. Ug doon na tayo pahibalo mga igsoon. Praise report kato akong gingon ganiha, no? Nga angay gyud nato pasalamatan ang Dios nga buhi sa iyahang paggiya, sa iyahang pag-provide, paghatag og proteksyon sa tanan nga nangapil sa youth camp. Atong pasalamatan ang Dios nga matinud-anon gayud siya sa iyahang mga saad diin atong nakita pinaagi sa kalampusan sa maong youth camp. Okay, kaduhang mga igsoon. Dako gyud pasalamat nako sa Ginoo alang sa kasayuran sa tanan nga kay balo nako nasayod namo. Nga first anniversary nato ron sa ato ang Cebuano. Tupakpakan ang atong buhi nga Dios. Dako kayo akong pasalamat sa iyang pagkamatinud-anon, sa iyang pag-provide, sa iyang pag-sustain nato ining maong buluhaton nga wala nato ibawi daw sama ra gahapon pero karon 1 year na. Dili ni tungod sa atong kusog, dili ni tungod sa atong paningkamot o paninguha, kundi ang Dios ang nagpahiluna sa tanan nga nakaabot pa kita og lain pang mga katuigan. Maabot pa kita laing mga daghan pang mga anibersaryo sa ato ang Cebuano Fellowship. Usab nagpasalamat ako sa nagpaluyo niini sa ato ang mga gadala nining maong iglesia ug atong mga kaigsuunan. Nagpaluyo niini akong gipasalamatan ang Dios nga panalangin ang Dios kanila sa ilang kinabuhi nga magpadayon sila pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ug ang ikatulo nato nga pahibalo mga igsuon ang medical mission. Aduna tay pagabuhaton nga medical mission karong August 6. Unya nagkinahanglan ta og mga volunteers, no? Akong gihangyo ang atong mga kaigsuonan katong mga medical professionals, mga medical aides o mga volunteers sa atong traffic control, mga counselors o sa logistics. Nga aduna tay orientation of volunteers karong moabot nga 23 Sabado kini mga igsoon ug akong gihangyo nga kung kinsa katong adunay kasing-kasing nga gitandog diha sa Ginoo nga mutabang nining maong buluhaton, mo fill up lang mo dito ug mo sign in lang mo sa ato ang sign mo sa ato ang doon naman siguro gibutang dito or dola si Jenny. Doon na sa mga gibutang diha sa lingkurana naa din na ang gibutang diha nga papel nga gamay, isulat lang og asa mo gusto nga mo apil o mutabang. Naimutang na. Salamat. Ug usa ka dako nga pribilehiyo usab nga sa makausap pa aduna na usab kita congregational prayer and fasting umaabot karong July 25 ngadto sa 29 alas 7 sa gabi kana magsugod mga igsoon for 5 days, Monday to Friday na siya. Ug usab ka dako nga pribilehiyo nga magampo alang kaninyo subos sa giawhag sa iglesia ang katong mga kaigsuonan nga buot maghatag og ilang mga prayer request, mga pag-ampo sa ilang
alang sa ilang mga kaigsuunan o kaha sa ilaha personal. Kung doon na kamoy mga pagampo na ay ato ang prayer card din ha, nga ato ang makita din na sa atong lingkuranan na isa sobre, or i-text lang sa number nga 0912-130-6148, or i-chat sa ato ang Facebook page. Ako lang ipahibalo nga kung kini inyong mga prayer request sa kini ka confidential, ato lang ipadala sa ato ang pastoral team. Pero og dili ato na siya i-post aron ang tanan natong mga kaigsuonan nga makabasa nini makaampo usab sa inyo mga prayer request. So salamat no, managdaghan to. Pero pasalamat ta sa Ginoo sa first year anniversary sa atong Cebuano. Amen. Atong pakpakan pag-usab ang tumbuhi nga Dios nga igsuon. So sa atong series nga kinsa si Jesus, ato sang gi-post ug kausa padayon ta sunod Domingo tungod kay aduna may special service sa mga youth. So ako usab nga gipahaom ang atong mensahe karon sa katong atong series, gipahaom ko usab kini ang atong mensahe sa atong youth, sa youth ministry no, sa wali ni Pastor Brian. So gihangyo na ko ang tanan, manindog ta mga igsoon. Atong basahon ang sitas nga atong gigamit, atong gikutlo sa Biblia no. Lucas 15:11 ngadto sa 32. Ato kining dunganan pagbasa mga igsoon. Ug siya miingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Ug ang manghod miingon sa iyang amahan, amahan ko, ihatag kanako ang akong bahin sa kabtangan. Ug iyang gibahin ang iyang kabtangan ngadto sa matag usa kanila. Human sa pipila ka adlaw gihipos sa manghod ang tanan nga iyaha ug milakaw ngadto sa layong dapit. Ug didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Ug sa nagasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom ni atong yuta ug siya misugod sa pagbati sa kawadon. Busa milakaw siya ug nagpahimo nga sulugoon sa usa sa mga nagpuyo ni atong yuta nga misugo kaniya ngadto sa iyang kaumahan sa paglawog sa mga baboy. Ug siya nangandoy sa pagkaon bisan pa man sa mga bunga sa mga tanom nga gikaon sa mga baboy, ug walay tawo gayon nga mihatag kaniya o bisan unsa. Pansa dihang nakaamgo na siya, siyang kaugalingon siya mingon, pagkadaghan sa mga sinuhulan sa akong amahan nga may igong pagkaon ug sobra pa. Samtam ako dinhi hapit na mamatay sa kagutom. Mitindog ako, moadto ako sa akong amahan ug ingnon ako siya, amahan ko, nakasala ako, batok sa langit ug sa imong atubangan. Dili nako angay nga tawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan. Ug siya mitindog, miadto siyang amahan. Pansamtang didto pa siya sa layo, nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy. Ug midagan, ug migagos kaniya ug mihilok kaniya. Ug ang anak mingon kaniya, amahan ko, nakasala ako, batok sa langit ug sa imong atubangan. Dili nako angay tawgon pa nga imong anak. Apan ang amahan mingon sa iyang sulugoon, dada pagdali ang labing maayong bisti ug isulob kaniya. Ug butangig singsing ang iyang mga kamot ug sa patusi ang iyang mga tiil. Dada dinhi ang natingbaka nga gipatambok ug ihawa kini ug mangaon kita og magsadya. Kay kining akong anak namatay ug karon nabuhi pag-usab. Siya nawala apan karon nakit-a na. Ug sila misugod sa pagsadya. Sa bersikulo 25 paubos, ang iyang anak nga magulang dito sa uma. Ug sa iyang pag-abot dol sa balay iyang nadungog ang huni o pagsayaw. Unya iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug gipangutana kung unsay gipasabot niini. Ug siya mitubag kaniya, ang imong igsuon miabot ug gipaihaw sa imong amahan ang nating baka nga gipatambok. Tungod kay ang iyang anak mibalik man kaniya nga walay kakulian ug maayo ang panglabas. Apan nasuko siya og mibalibad pagsulod. Ug ang iyang amahan migula og mialam-alam kaniya. Apan siya mitubag siyang amahan, tanawa, sulod nining daghang katuigan nag-alagad ako kanimo ug wala gayod ako musupak sa imong sugo. Apan wala ako nimo hatagi bisan lang og nating kanding aron makahimo ako sa pagsadya uban sa akong mga higala. Apan sa pag-abot nining imong anak nga milamoy sa imong katigayunan kauban ng mga babaeng nagbaligya silang dungog, giihaw nimo alang kaniya ang nating baka nga gipatambok. Ang amahan mitubag kaniya, anak ko, kanunay ikaw nga uban kanako ug ang tanang butang nga ako imo.
Angay gayod ang pagsadya o paglipay kay kining imong igsuon namatay apan karon nabuhi pag-usab. Siya nawala pan karon nakitaan. Magampo ta mga igsuon. Langitong Amahan, balaan nga Dios. Amo kang giday Ginoo sa imong pagkamatinud-anon sa imong kinabuhi. Amo kang gisimba tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan Ginoo. Lord, nagpasalamat kami kanimo Ginoo Lord God, ining kahaponon Ginoo Lord God. Nga imo gyud gipakita ang imong pagkamatinud-anon sa imong kinabuhi Ginoo. Diin amo nakita sa among kinabuhi Ginoo nga hantud karon ikaw Ginoo nagpatiliwala kanamo Ginoo. Ikaw nagapadayon Ginoo sa paghatag sa among mga panginahanglan Ginoo Dios. Ug ikaw Ginoo nagpamuhat ining imong iglesia. Busa Amahan ining haponon nagampo kami Lord. Nga kung unsa man ang mensahe nga imong ihatag kanamo, ipadaton kini sa among kasing-kasing Ginoo Lord God. Ug bisan pa man sa among kalantip sa among salabutan Ginoo, dili namo makabot kun walay giya gikan kanimo. Busa Amahan, among isalig kanimo ang tanan Ginoo Lord God. Kining tanan Lord pinaagi lamang sa imong grasya Ginoo. Busa naginalig kami kanimo kay wala gid kami mahimo Lord. Busa Amahan, salamat dalaygon ka sa walay katapusan kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among Dios ug manluluwas. Maning ko ta mga igsoon. Medyo ko taas no, taas-taas tong bersikulo ha. Pero salamat sa Ginoo ato ning himay-himayon. So sa dili pa ta mo padayon adunay usa ka sugilanon nga susama usab kahaom sa ato ang mga bersikulo karon nga atong paghisgutan. Adunay usa ka batan-on nga sa edad 13 anyos usa ka IT nga konsultant mikita na siya og $1,500 kada buwan. Aduna siya 18 anyos nga amiga. Na siya salapi, na siya mga higala. Ug tungod ni ini dili na siya mosulod sa klase ug magsige na lang og lakaw matag gabi. So gihatagan siya og ultimatum siyang ginikanan nga kung gusto pa siya mupuyo uban kanila sa ilang panimalay, kinahanglan undangon niya ang tanan ug mututok lang siya sa iyang pag-eskwela. Pero misupak ang maong batan-on sa iyang ginikanan ug naghimo siya glakang nga makalingkawas gayud siya sa poder sa iyang ginikanan sa legal nga pamaagi. So siya nagpuyo nga naginusara, gula magdugay ang iyang kahanas sa computer, nagsugod siya og ginagmay nga pag-hack. So nahimo siyang hacker. O kini nakadani sa pagtagad sa mga online criminals. Ug siya gi-recruit. So sila nakauban sa pag-hack sa dagko nga mga kumpanya o mga dagko nga mga bangko ug bisan man ang mga kumpanya sama sa GE or General Electric, IBM, International Business Machines. Gihack na niya magsuon tungod atong mga kaubanan niya. Sa edad nga 14 anyos nadakpan siya sa NBI. So sa maong salaod, ug tungod kay siya napahimulag naman sa iyang ginikanan sa legal nga pamaagi ug nagpuyo nga naginusara, siya legal usab nga gikonsidera nga adult. So gipatungan siya og kaso nga adunay sentensya nga 45 katuig nga pagkabilanggo. Apan dili dinhi natapos ang sugilanon ni imong watan-on tungod kay ang iyang kinabuhi susama usab sa sambingay mahitungod sa anak nga nawala. Ug ang maong sambingay atong gibasa sa mga sitas mao katong paghisgutan karon nga Domingo. Ang uluhan ni ato ang sermon mga igsoon mao nga ang anak nga nawala. No? So atong tan-awon dinhi ni imong mga sitas, i-consider nato o konsidera nato nga adunay tulo ka personalidad nga atong makita dinhi. Una, ang anak nga nawala. Ang ikaduha, ang amahan. Ug ang ikatulo, ang maguwang nga igsuon. Matag usa kanila adunay mensahe alang kanato. Ug atong tukion ang una mao ang amahan. O ang anak nga nawala, ang una. So atong basahon sa Lucas 15 bersikulo 12 ang Biblia nag-ingon. Ug ang manghod mingon sa iyang amahan, amahan ko ihatag kanako ang akong bahin sa kabtangan. Ug iyang gibahin ang iyang kabtangan ngadto sa matag usa kanila. So gipaila dinhi ang usa ka batan-on nga lalaki nga nangandoy nga makabaton og kagawasan gikan sa iyang amahan. Apan dili lamang kana iya usab gipangayo
ang iyang kabahinan sa katigayunan sa iyang amahan, nga unta dili gyud niya unta pa makuha samtang buhi pa ang iyang amahan. Mabasa na nato sa Hebrehanon 9:17. Inote lang ninyo. Ang iyang kiniaya naglagway sa bag-ong katilingban. Ug susama usab siya sa hulagway sa usa ka Kristohanon nga nahimulag o atong gitawag na nga backslide. Ug nagtuo nga sila wala na sila magkinahanglan sa Dios. Mao na ni tumbling. Matod pa sa Lucas 15:13 nagingon nga human sa pipila ka adlaw gihipo sa manghod ang tanan nga iyaha ug milakaw ngadto sa layong dapit ug didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Wala na siya sa maayo niyang panghunahuna ug siya nagtuo nga maayo para niya nga siya mag-inusara. Tanaw nato kung unsa gayud ang klase sa pagkatao kining maong nawala nga anak. Sa diyang nakuha na niya ang kabahinan, mibiyahe siya sa halayong dapit. Sa atong nabasa. Dapit layo sa iyang panimalay ug miadto siya sa lugar nga nilapas sa boundary o sa utlanan sa yuta sa mga Hudiyo. Lugar diin ana ang mga tao nga wala mosunod sa pagtulunan sa Dios. Uban sa mga giingon nato nga Kristohanon nga nagpadala sa gawi sa kalibutan. Sa atong mabasa sa Lucas 15:14-16, versikulo 14-16. Gingon dinhi, ug sa nagasto na niya ang tanan miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yutaa, ug siya misugod sa pagbati ug kawaladon. Busa milakaw siya og nagpahimo og sulugoon sa usa ka nagpuyo niadtong yutaa, nga misugo kaniya ngadto sa iyang kaumahan aron paglawog sa mga baboy. Ug siya nangandoy sa pagkaon bisan pa ang mga bunga sa tanom nga gikaon sa mga baboy ug walay tawo nga mihatag kaniya og bisan unsa. So atong makita din ning mga bersikulo mga igsuon nga bisan pa ang pagkaon sa baboy nangandoy siyang mukaon tungod kay gigutom na siya. Wala na siya nabilin. Nahurot na ang iyang katigayunan kay iyang giwaldas. So wala magdugay ang iyang paglipay-lipay kay giwaldas niya ang iyang katigayunan ug nahurot gyud. Moay nabilin. So pag-abot sa dakong gutom nga mihugpa sa mong dapit, iya na lang napalgan ang iyang kaugalingon nga mitrabaho sa kalulumpyo diin tigpagkaon og baboy. Kung atong mahinumduman mga igsuon nga ang baboy niadtong panahon na alang sa mga Hudiyo usa ka mahugaw nga hayop. Ila nang gitan-aw nga kanang baboy dili na maayong kanon tungod kay niadtong panahon na mahugaw. Pero karon salamat sa Ginoo lami kay litson. Tungod sa iyang pagkahugno, nahimo siya nga walay bili sa mga tao ug walay nihatag niya og pagkaon diya sa iyang kahimtang nga labihan na gyud niyang gutuma. Ato mo basa sa Lucas 15:17-21 nagingon nga apan sa diha nakaamgo na siya sa iyang kaugalingon siya miingon pagkadaghan sa mga sinuhulan sa kong amahan nga may igong pagkaon ug sobra pa. Samtang ako dinhi hapit na mamatay sa kagutom. Mutindog ako ug moadto sa kong amahan ug ingnon ako siya, amahan ko, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Dili ako angay nga tawgon pa nga imong anak. Himuan na lang akong usa sa imong mga sinuhulan. Ug siya mitindog ug miadto sa iyang amahan, pansamtang dito pa siya sa layo nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy. Midagan ug gikakos kaniya ug mihalok kaniya ug ang anak mingon kaniya, amahan ko, nakasala ako batok sa langit sa imong atubangan. Dili nako angay tawgon pa nga imong anak. So atong makita sa bersikulo 19, mao kini ang gipamulong sa anak sa dihang diha na siya sa iyang amahan. Sa ato pa iya gining gisana-sana, iya ning gimemorize nga mao ni akong isulti sa akong amahan. Kaya aron dawaton ko sa akong amahan inigbalik. Mibalik siya ngadto sa iyang amahan tungod kay nakaamgo na siya sa sayop niya nga pamaagi. Human siya nagtrabaho sa usa ka langyaw sama sa usa ka ulipon. Susama kini sa hulagway sa usa ka tawo nga atong gisgutan nga Kristohano nga ni backslide.
Daghan ang rason nganong makabackslide o mupalayo ang usa ka tawo. Pansusama gihapon ang sangputanan. Bisag unsang paagi nga buhaton sa tawo nga mahilayo sa Dios apan usa ra gayud ang sangputanan. So aduna tay pangutana mga igsoon, ngano man nga mo backslide man gyud ta? Ngano man gyud mo backslide man ang mga tawo o mupalayo sa Dios? Aduna kitay tulo ka na pagigisgutan. Una, kung maghuna-huna kita nga wala maghinalig sa Dios, mao kani ang sinugdanan sa atong pagka-backslide. Magkabig kini kanato palayo sa Dios. Mao na ang una. Ug ang ikaduha mao ang pagkawala sa atong pagtagad sa Dios nga daw nagkinabuhi kita nga walay Dios sa ato ang kinabuhi. Diin mo resulta kini nga maanod kita ngadto sa kapakyasan, magpabilin kini og espirituhanong kahawang kanato. Nga bisan pa unsa imong buhaton ang kalibutanong kalipay dili makatagbaw. Ang ikatulo, sobra o milabaw ang pagpaningkamot ug pagigbisog alang lamang sa pagtagbaw sa atong kaugalingon tinguha. So naningkamot ta, nagtinguha ta mga igsuon, aron kita mabulahan, aron kita masangkap, pero naghuna-huna ta ato kining gihimo alang lamang sa ato ang kaugalingon o kini magtukmod sa pagkaunlod ngadto sa makauulaw nga kahimtang sama ni adtong anak nga nawala. So unsa may implikasyon ini? Kining sugilanon o kining sambingay kasagaran atong madunggan sa secular media, dunay mga pulong nga self-dependent. O sa Cebuano nagsalig sa kaugalingon. Mao ni kasagaran atong madungog, mga igsuon nga kanabang self-esteem unsa pa na dinha nga paghatag nato og kadasig, paghatag nato og pag-inspire nato pero kalibutanon nang gitawag nato og nagsalig sa kaugalingon, no? Self-sufficient. O wala ka magsalig sa imuhang panginahanglan sa uban, mao nang nagsalig ka, self-sufficient ka. Og self-reliant. Unsa man ning self-reliant? Kumpiyansa ka sa imong kaugalingon nga mahimo nimo ang tanan. Wala na gani ka magunahuna nga ang tanan gikan sa Dios. Ang kinabuhi nga wala maginalig sa Dios may usa ka kinabuhi nga tataw og laro nga nahimulag ikaw sa Dios. Unsa may atong nahimulagan sa Dios? Nahimulag ka sa iyang gugma, sa pagkig-ambitay ug otoridad sa Dios. Ang matuod nga kagawasan muabot kung ikaw mo voluntaryo nga musurinder sa imong kaugalingon ug sa kinatibuk-an sa imong pagkatao diha sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan, kinatibuk-an, dili partial. Ang Dios may gugmaon og tig palingkawas. Siya ang maghatag nato og freedom. Siya maghatag kanato og pagkalingkawas sa mga kalisdanan ug bisan pa sa atong mga kasalanan. Sa atong pagsurinder sa atong kinabuhi, diha ubos sa iyang kabubuton, kini naghatag kanato og kagawasan dili pagkaulipon. So atong makita kana mabasa sa Lucas 15:12 nagingon, mao kini ang ikaduha kabahin, ang una ang anak nga nawala, ang ikaduha ang amahan. Magisgot kita dinhi sa amahan ug atong sugdan sa pagbasa gikan sa Lucas kapitulo 15 kapitulo 12. Nagingon dinhi, ug ang manghod mingon sa iyang amahan, amahan ko ihatag kanako ang akong bahin sa kabtangan. Ug iyang gibahin ang iyang kabtangan ngadto sa matag usa kanila. Mupos sata. So ang katapusan dining pulo nagingon iyang gibahin ang iyang kabtangan ngadto sa matag usa kanila. So dili ra ang manghod gibahinan, kundi gibahin sa amahan sa matag usa kanila. So ato nang tukion unya sa dayon na natong sa katapusan, no? So daghang miingon nga nasalbar unta ang amahan sa ilang kahimtang sa daghang kasamok kun wala pa niya bahin-bahina ang iyang katigayunan ngadto sa iyang mga anak. Mao nay mga conclusion o mao nay ginaingon sa uban ang gipakasa kinsa man
Sad-an na hinuon ang amahan. O kung wala usab niya tuguti, ang anak gumubiya sa panimalay. Tumaw gyapon, sad-an gyapon ang amahan nganong gitugutan nga muhawa ang iyang anak. Apan kay balo mo maigsoon nga apan gihimo kini sa amahan aron makakaton o makaamgo ang iyang anak nga maghinalig sa Dios sa iyang kinabuhi. So dunay tumong, dunay purpose, dunay katuyuan. O ang mahinungdanon nga pagtulunan nga makutlo nini sa anak mao kini nga mapaubsanon ug magpaubos. Unta maunta ni iyahang makutlo nga pagtulunan. Masayod nga dunay tugbang ang tanan nga pagabuhaton. Ug matuod nga kalipay wala magsalig sa mga butang nga kalibutanon. So atong nakita nga kining tulo nahiaguman o nakita sa anak nga nawala. So sama usab ang amahan sa atong Dios sa maong sambingay. Nga dunay panahon nga tugutan niya iyang mga anak o gatagan niya og panahon nga maglaroy-laroy kita. Tagaan tag kagawasan sa Dios. Maglaroy-laroy ta, gusto mo gyutang maglaroy-laroy, sige suroy. Tungod kay siya dili usa ka madaog-daogon ug dili siya mamugos sa tao pinaagi sa kabangis o kusog aron magpasakop kaniya. Ang atong Dios gugma. Ang atong Dios may gugmaon, ang atong Dios maayo ug matinud-anon. Dili niya supakon ang atong kabubuton, hinuon iya kitang imbitahon diha kaniya aron gawasnon kita nga moduol kaniya. Wala siya mamugos nato. Kung sa atong experience sa atong mga anak, mga doon na naman tayo mga anak din gawas anang mga single. Kung doon na kay disiplinahon nimo imong anak ug imong hadlokon, karong panahon na dinhi na mo epic. Instead nga mo sugot na sila, mo rebelde na sila. Di ba? Agree ba mo anak? Pero kita mga Kristohanon kay balo taon sa pagdala sa atong mga anak tungod kay atong pinasubay gikan sa pulong sa Dios kun unsaon nato pagdisiplina ang atong mga anak. So adunay panultihon nga ang turo magsuroy-suroy lamang sumala sa gitason sa hikot sa pisi. Pasagdan na magsuroy-suroy pero ang tagiya na gibutangan ng pisi, diha ra ka koto bagsira kag tuyo. Gitugot sa Ginoo nga adunay eksaktong gitason ang pisi nga gihatag kanato kay nasayod siya nga mubalik ra gayud kita kaniya ug dili kita mahilayo. Kay wa pa ta hikti, wa na nakabuhi na ta. Wa na ta dinhi. Wa na ta magsimba sa atong buhi nga Dios. Ang reaksyon sa amahan sa pagbalik sa anak nga nawala nagpadayag ug mahinungdanon nga kinaiya sa Dios atong makita dinhi nga ang gihimo sa amahan atong makita nga mao gyud ang gibuhat sa atong Dios kanato mga igsoon, gitagaan tag kaluoy, tagaan tag grasya. Una, ang Dios puno siya sa kaluoy. Ingon man ang Dios adunay kaluoy sa mga nawala. Mabasa na sa Mateo 9:36. Inot lang. So ang atong Dios o ang amahan sa maong sugilanon, sa maong sambingay, iyang gisugo ang iyang mga ulipon sa paghatag og pinakanindot nga bisti ngadto sa iyang mga anak. Kung atong tan-awon mga igsoon ang atong Dios, gibistihan kita sa Dios ug manindot nga mga sapot ang mga makasasala nga moduol kaniya ug iyang gihatagan sa kupo sa iyang pagkamatarong. Ingon ni ana ang atong Dios mga igsoon. Ang amahan ining sugilanon gipasuluban og singsing ang tudlo sa iyang anak, diin mao kini ang simbolo sa pagdawat sa iyang anak balik sa pamilya. Ingon man ang atong Dios, nagtratar kanato nga ang tao nga mubalik kaniya sama sa iyang mga anak dili ulipon. Wala kita gitratar sa Dios bisag unsa ta ka makasasala kay kitang tanan pareho ra gyud og apelyido at tubangan sa Dios. Si Tan Pulano o si Tan Pulana ang ilang apelyido makasasala. Kitang tanan makasasala. Pero ang Dios nagtawag kanato ug sa atong pagbalik sa Dios, giisip kita niya nga iyang anak dili ulipon. Mao na nakapakaayo sa atong Dios maigsuon. So ang amahan din ining sugilanon gipasuluban og sandal o sapatos ang iyang tiil. Kay tan-aw siguro niya wa na ginahimo, nagtiniil na siguro, hugaw kayo no.
Aw gisugo man ang sulugoon siguro gihugasan gisa tong tiil ato una pagipasulob og sapatos, no? Usa ka pagpakita sa usa ka tawo nga adunay kagawasan. So doon na din mga kahulugan, no? Kanang gipanghimo sa man. Pasulog og singsing, pasulog gisininaan, unya pasuluban og sapatos. Mao ni ang timaylan hini nga mao kini nagpakita nga ang tawo ug ang iyang anak gitagaan na niya og kagawasan. Ingon man susama usab kung kita mo duol sa Dios, makakaplag ug walay katapusan nga kagawasan. Di ba? Nana sa Juan 8:32, inot lang gyapon ninyo. No? Unya dinhi ang amahan ni gipaihaw ang pinakatambok nga nating baka ingon man nga katong gibuhi nila nga doon na sila giandaman ini mga igsoon. So ato makita gipaihaw ang pinakatambok nga nating baka. So doon ay tuyo nganong gipatambok. Apan kun atong tanan ang sugilanon di wala ni giandam alang sa iyang anak nga mobalik. So sama usab ug atong tan-aw ang gibuhat sa atong Dios. Wala igsapayan sa Dios ang bisan unsay bugti. Bisan pa ang bugti nini mao ang kamatayon sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron kita maluwas. Kamatayon sa iyang anak mo iyang gihatag kanato. Kamatayon diha sa krus aron kita mahibalik kaniya o kita maluwas sa tukma nga kamatayon tungod sa atong sala. Mao na sa John 3:16 tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak ug kinsa katong mutuo kaniya makabaton dili gayud malaglag kun dili makabaton ug kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa pag-ula sa iyang hamiling dugo dito sa cross sa Kalbaryo. 2,000 kapin ang milabay ka tuig. So ang amahan din nagsaulog. Nagsaulog ang amahan sa pagbalik sa iyang anak. Nag-celebrate siya. Kay balo ba mga doon naghapon na siya susama nga hitabo kung doon ay usa ka makasasala nga mubalik diha sa Dios unsa may mahitabo. Ingon din nga ingon man kung adunay usa ka makasasala nga maghinulsol dakong kalipay ug pagmaya sa mga anghel sa langit. Dakong pagmaya sa mga anghel sa langit. Kung doon ay usa ka makasasala nga mobalik sa Dios. Mao na ang buluhaton sa mga Kristohanon nga magkabig kitag mga kalag atong dad-on diha sa tiilan ni Ginoong Hesukristo aron magmaya ang mga anghel sa langit. Malipay ang Dios niya na migson. So may implikasyon ani. Kini mao sambingay makapaikag kayo kay daghan nagtawag niini nga the prodigal father. Ang father day dinhi mo ay prodigal, no? Dili day ang anak. Inay unta prodigal son. Kay nahibalo mo sa ilang panahon sa una, dili sila mutugot nga paabuton nila ang pagbalik sa usa ka rebelde nga anak. Apan kung mubalik kini, dili na usa ka anak ang pag-ila. Inay usa na lang kaulipon sa tibuok nilang kinabuhi. So mismo ang anak, nahibalogid siya may tungod ani. Kay nganong niingon man siya nga, ayaw na lang ako og dawata isip anak, kundi usa ka ulipon. So tataw klaro nga kining anak nga nawala nahibalogid sila sa ilahang mga pamaagi ni adtong panahon na. Ato nang makita sa Lucas 15:21. Ningon dinhi. Ug ang anak mingon kaniya, amahan ko nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Unsay giingon dinha? Dili na ako angay tawgon pa nga imong anak. Mao ni iyang gisigsig-o sa una. So wala pa siya moadto muulis ila. Balik kini niya kay mao na ako isulti sa kong amahan. No? Apan kini mao sambingay nagpakita nga ang Dios. Kay balo ba mo? Nagpakita ning maong sambingay nga ang Dios labaw nga malipayon sa pagdawat sa mga makasasala, lakip na ang paghatag ug kapasayloan sa ilang mga sala. Paghatag og gugma, paghatag og kaluoy o paghatag og grasya, ingon man paghatag og katungod nga mahimo kitang anak sa Dios kung tinud anay gayod ang atong pagbalik
diha kaniya. Dili lamang kita kutob diha nga ikaw kung mubalik ka sa Dios, mahimo kang anak sa Dios, tagaan kag kahigayunan. Apan unsay gingon dinhi? Kun tinud-anay gayud ang atong pagbalik diha kaniya. So ang una, ang anak nga nawala. Ang ikaduha, ang atong gisgutan ang amahan. So atong hisgutan ang magulang nga anak. Ang ikatulo nga karakter na ini maong sambingay. Sa Lucas 15, 25, 28, nag-ingon, ug ang iyang anak nga magulang dito sa uma, ug sa iyang pag-abot dol sa balay, iyang nadungog ang huni o pagsayaw. Unya iyang gitawag. Ang usa ka sulugoon o gipangutana kung unsay gipasabot niini. Ug siya mitubag kaniya, ang imong igsuon miabot ug gipaiyaw sa imong anak amahan ang natingbaka nga gipatambok. Tungod kay ang iyang anak nahibalik man kaniya nga walay kakulian ug maayo ang panglawas. Apan nasuko siya ug mibalibad sa pagsulod ug ang iyang amahan migula ug mialam-alam kaniya. So ato nakita din mga igsuon nga wala madawat sa magulang ang gihimo sa iyang amahan sa pagdawat sa iyang manghud nga nakasala sa iyang pananaw. Ang magulang nga anak nga nasuko sa amahan ug tungod kay bisan man iya kining igsuon, siya wala nalipay. Wala siya modawat sa pagpasaylo sa iyang amahan sa anak nga mibiya. Sa pagbalik sa amahan ini isip kabahin sa pamilya, so supak kayud siya. Ug siya pasultion dili na siya modawat anang ako dili na ako igsuon, ulipon na siya. Gipasabot sa amahan ang magulang nga anak. Unsay giingon dinhi sa Lucas 15:32? Ningon ang amahan, ningon ning pulong sa Dios nagingon, angay gayud ang pagsadya og paglipay kay kining imong igsuon namatay apan karon nabuhi pag-usab. Ug siya nawala apan karon nakit-an. Mao ni nahitabo sa atong bag-o lang nga youth camp, lost and found. Nakit-an gyud nila. So atong tiwason. Ingon man ang magulang nga anak daw sama sa hulagway sa mga parisiyo ug iskribo ni atong mga panahon na. Nahibalo na siguro ta o nakabasa tas Biblia ang mga parisiyo sa una ilang gipatigbabaw ang ilang pagkamatarong. Apan nagpahinumdom usab kini sa atong mga kin-iya. Tungod kay dunay duha ka matang sa Kristohanon nga anaa sa iglesia. Una, takos sa kaugalingon. Kana bang gitawag nila og self-deserving? Takos sa kaugalingon. Ang magulang nga anak ni akusar sa iyang amahan sa wala paghatag og ganti sa iyang daw tulid og maayo nga batasan og kinaiya. So unsay ato makita dinhi? Nga iyang akusahan ang iyang amahan nga wala ko nimo tagay ganti sa akong pag-alagad kanimo. Unsay gitubag sa amahan sa Lucas 15:29, ingon siya, apan mitubag ang iyang amahan, tan-awa, sulod nining daghan katuigan nag-alagad ako kanimo. Mo ni giingon sa maguwang, nag-alagad ako kanimo ug wala gayud ako musupak sa imong sugo, apan wala ako nimo hatagi bisa na lang og nating kanding aron makahimo ako sa pagsadya uban sa akong mga higala. Perti gid ang kahiubusa. Ngano man ang ilang gipatambok nga baka basin katugdo natoy isakripisyo. Mo giihaw alang siyang manghod nga nibalik. Nya ningon siya nga wa gani ko nimo ihaw sa kanding. Makita gini mo unsa ang kasing-kasing sa igsoon. So aduna usab nga mga Kristohanon mga igsoon nga adunay kinaiya nga sa ilang pagpangalagad sila nag-isip nga nahimong mas angayan sa pabor sa Dios kaysa uban. Karabang mas pabor ko anak, tagaan ko pabor sa Ginoo anak niya, pareho ta sa ako nang giingon, pareho ta makasala. Grasya ra gyud sa Ginoo. Ug daghan man gihatag sa atong igsoon, maglipay ta. Ug gamay man ang ato, maglipay gihapon ta. Tungod kay ang grasya sa Dios pareho gihatag nato. Tukma sa atong panginahanglan. Sayop na nga rason. Ang una, tako sa kaugalingon, self-deserving. Ang ikaduha nga klase, nagpakamatarong sa kaugalingon. Mao ni atong gitawag nga self-righteous. Satol kayo. Gamay ra gyud kayo ang linya
nga mahimo kitang ingon ni ana. Matud pa sa Lucas 15:30-31 ningon dinhi. Apan sa pag-abot nining imong anak, matud pa sa maguwang, pag-abot nining imong anak nga milamoy sa imong katigayunan, kauban sa mga babaeng nagbaligya silang dungog, gihaw nimo alang kaniya ang nating baka nga gipatambok. Ang amahan nito ba kaniya, anak ko, kanunay ikaw uban kanako. Ug ang tanan nga butang nga ako imo. Mao nay wa makita sa maguwang. Tungod kay nagpabilin, napatigbabaw siyang kasing-kasing, ang kasina, ang kalagot sa iyang igsuon. Ang magulang nga anak masaligon sa iyang kaugalingon, nga pagkamatarong og iyang gitan-aw ug nagpasangil siya sa iyang manghod nga sad-an. Nahimo siyang huwis, nahimo siyang judge sa iyang igsuon. Susama usab kini kanato mga Kristohanon nga nagtuo nga puno sa iyang kaugalingon o sa atong kaugalingon nga pagkamatarong ug napuno sa paghukom ngadto sa uban nga nangapakyas. Dili kita makalikay mga igsuon nga aduna gyud mga igsuonan nga muhukom dayon kung makakita sa atong igsuon nga pakyas sa ilang kinabuhi. Dili na mawagtang. Ug sama sa naisgutan ining sa miaging sermon nga susama sa mga Parisiyo ug iskribo nga nag-isip nga sila balaan. Sila labawng makasasala, dili labawng makasasala ug nakinahanglan sila sa kaluoy ug grasya sa Dios. Tungod kay ilang gitan-aw ang ilang kaugalingon nga mas maayo ug mas matarong kaysa uban. So unsa may implikasyon ini? Nakahinumdum mo sa atong sugilanon nga atong giuna sa ato ang introduction, no? May tungod sa usa ka batan-on nga sayong edad nahimong usa ka hacker. Ug adunay silot tungod kay nadakpan siya, adunay siya silot nga 45 ka tuig nga pagkabilanggo. So atong noon 14 ni siya nadakpan ang iyang edad. Ug gisilutan siya 45 ka tuig. Pila na may edad in town ini gawas. Asa naman ang iyang kagmaon? Unsay may tabo siyang kinabuhi? Apan sa pagkakita sa huwis, iyang nakita ang usa ka pinasagdan ug masamok ang kahimtang sa usa ka batan-on. O kinigihatagan niya ug laing higayon. Ang huwis kini. Ug mao nga gibando sa huwis nga ibalhin siya ngadto sa juvenile detention cell, a center. So gibalik siya didto. Tungod sa gihimo sa batan-on nga legal ang iyang pamaagi nga mahaw-as siya dito sa iyang gidikanan, nahimo sa usab legal ang iyang paghukom kaniya tungod kay niguwa naman siya, naginusara naman siya, nagkinaugalingon siya. So maong gibutang siya dito sa maximum security prison. Apan niabot og kaluoy ang maong huwis, mao nga ni-order ang huwis nga dadaan nito ibalhin dito sa detention juvenile sa mga bata, detention center ng mga batan-on. Unya ang iya pagyong gihimo, human sa usa ka tuig siya gipagawas o gisuspenso ang iyang silot ubos sa kondisyon totalahon. Human sa usa ka tuig siya gipagawas o gisuspenso ang iyang silot ubos sa kondisyon nga dili na siya mohimo og laing krimen. Og mosulod siya sa militar kung siya ana-ana sa saktong edad. So wala mapadayon ang 45 ka tuig, mga pila na to, duha o usa ka tuig ra ang iyang pagserbisyo, duha ka tuig, gihatagan na siya kondisyon sa huwis. Gisuspenso ang iyahang paghukom, ang iyang sentensya nga 45 ka tuig, ubos sa kondisyon nga mosulod siya sa militar, dili na siya maghimo og laing krimen. Ug tuod man, ug atong tan-awon, ang maong huwis aduna gay kondisyon sa iyang gibuhat nga kaayo ni adtong maong batan-on. Tuod man nahiapil siya sa Navy, ug gimanhiman nahimutang siya sa Intelligence Division. Nagbunga ang kaayo sa maong huwis. Pero kung atong balikon ang atong gitan-aw kung unsay gihimo sa huwis sa iyang maayo nga gihimo, doon na siya kondisyon. Panhinumdom yung mga igsuon, ang kaayo sa atong Dios bisan pa ang iyang kinabuhi giula alang kanato. Ang kaayo nga gibuhat sa Dios walay kondisyon.
Walay kondisyon ang gihatag ang Dios. So milabay ang panahon siya naghimo uban ang iyang igsuon o ang mga website nga nakatutok sa financial o kini nagbaligya sa kantidad nga lapas sa napulo ka milyones dolyares. So napahimuslan niya ang iyang kinabuhi binagi sa pagtabang ni atong maunghuis. Og sa pagkahitabo sa 9/11 katong September 11 katong nihugno ang dako kang building o tower dito sa New York, siya gipabalik sa gobyerno ug siya nakahimo usa ka virtual simulation alang sa militar. Usa kini kasama sa duwa nga computer gihimo niya. Ug dinhi nagsugod nga siya mitutok sa pagpadayon sa paggama og mga virtual worlds sa paghimo og computer games. Mao ni ang gipang sige og gamit siguro sa mga kabatanunan. Dili lang batanon hasta kita. So sa katapusan, siya nakahimo og usa ka game development studio nga gitawag kini og 3G Studio Incorporated. Siguro familiar mo ani. Ako sad. Dili. 3G Studios Incorporated. Karon pa ko nabasa niya. Nako ni nabasa no, nindot kay ni. Nga nakahimo og turnover og lapas sa 10 milyones dolyares sulod sa usa ka tuig. So ni income siya, nidako iyang kita nini ug ang maong kumpanya nagtabang usab alang sa pagmentor sa mga batan-on nga masamok ang kahimtang susama kaniya kaniadto. So dunay resulta ang nahitabo sa iyang kinabuhi tungod kay iyang gitan-aw ang iyang niagi nga diin usa ka gubot nga kahimtang ug iya usab kining gitabang ug gihimo ngadto sa kamatulonan. Ug ang maong tawo atong tan-awon ug ang maong tawo mao si James Costa. Gwapo. Mao ni siya si James Costa ang naghimo nining 3G Studios Incorporated kauban ni siyang mga igsuon. So atong makita mga igsuon nga bisan sa kaluoy sa huwis nagbunga og mayo unsa na ka ang kaluoy sa Dios diri kanato. Ato magyung makita nga ang katawhan dili gayud makaamgo sa sayop nila nga binuhatan hangtod dili nila masinati ang kapait sa kapakyasan. Hinumdumi igsuon nga lisod na kaayo ang panahon ug ayaw padala sa limbong sa kahigayunan aron dili ikaw mapagan. Kinahanglan kita maghinulsol tungod kay walay mag-una nga pagbasol. Sa Dios moduol ang tanan aron ang iyang grasya atong matagamtaman. Amen. So agi pagtapos hinumdum mga igsoon nga ang lawas ni Kristo nga mao ang iglesia kini. Mao kini ang iglesia sa Dios. Mao lamang ang dapit diin ang mga makasasala makakaplag sa kagayunan nga magbag-o. Busa kitang mga Kristohanon, kitang mga katawhan dinhi sa mga iglesia dili nato ihikaw sa bisan kinsa ang oportunidad pinaagi sa pagdasig nila dili sa paghukom ni adtong mutambong sa simbahan o simba sa iglesia. Ubanan sa dakong kalipay kay tungod atong tan-awon nga utang kanato ang atong pagkamatarong ug kaluwasan diha sa Dios kinsa nahigugma kanato ug nagpakamatay alang kanato. Dili kita ang nakahimo nini moong katarong. Hinumduman nato nga wala gyud tay mahimo kun wala ang Dios sa atong kinabuhi. Bisan pag unsay atong buhaton mga igsuon, ang tanan natong mahimo kawang lamang. Ug atong tan-awon kitang tanan gayud gipakamatyan sa Dios tungod kay kita makasasala ug walay makaingon nga maayo nato. Kay atong basahon wala nako nabutang sa screen. Kung atong basahon ang 1 John 1:8 ngadto sa 10 uno ngadto sa 10 nag-ingon dinhi sa bersikulo 8 kung muingon kita nga wala kitay sala gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Muingon kita nga matarong. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon siyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala,
ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Sa Jis nagingon dinhi, kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabaka ko nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Ingon ni ana ang kahimtang kun ato kanang buhaton. Sa atong kinabuhi tataw og klaro nga giingon sa Dios nga kita makasasala. So kung imong giangkon mga igsoon nga ikaw nagkinahanglan, nga ikaw giangkon nimo nga ikaw usa ka makasasala og nagkinahanglan og manuluwas, giimbitar ko ikaw nga i-recommit ang imong kinabuhi diha ni Ginoong Hesukristo sama sa nahitabo sa anak nga nawala. Ang katalingban mo dawat kanimo kung aduna pa sila'y makuha nga kaayuhan. Gikan kanimo apan kung wala na isulod ang imong mga kamot, wala na kay ikahatag, isalikway ka na lang. Wala, dautan ka na, wala ka na'y pulos, alang kanila. Apan ang nakaayo og nakanindot mga igsuon, kay dili ingon ni ana ang atong Dios. Wala siya mag-apas kung unsay naa o wala nato. Tungod sa tanang higayon, welcome ka kanunay, welcome kita kanunay, ug atong dawaton, nga kita makasasala, kay dawaton ka sa Dios sa iyang presensya, kung imong giangkon, nga ikaw usa ka makasasala og nakinanglan og usa ka manuluwas. Ug alang ni adtong wala pay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus. Aduna kitay pag-ampo, mahimo ka mong musunod nini. Para katong nakabatunan nini maong relasyon ni Ginoong Hesus. Personal relationship ngadto ni Ginoong Hesukristo nga himuon ni ang Dios. Personal nga manuluwas, pagpadayon kamo sa inyong kinabuhi. I-maintain ang inyong kaluwasan nga gihatag sa Dios. Ang pingin ninyo, ang gugma o grasya sa Dios nga iyang gihatag kanato. Magampo kita mga igsoon. O Ginoong Dios, muduol ako kanimo karon. Usa ako ka makasasala. Ug dili ako makaluwas sa akong kaugalingon. Nito ako nga si Hesus, anak sa Dios, nga namatay diha sa krus, alang sa pagluwas kanako. Nabanhaw siya sa ikatulok adlaw, ug akong gihinulsulan ang akong mga sala. Gisugid ko nga si Hesus, akong Dios, ug manuluwas. Akong gitugyan ang akong kinabuhi diha kanimo, Hesus. Ug ako, ikaw giimbitar nga musulod sa akong kasing-kasing. Pinaagin ini, ako naluwas. Salamat Ginoong Hesus, sa imong pagluwas kanako ug paghatag og katungod nga mahimong anak sa Dios. Ug salamat amahan nga sa imong gugma kami nakapadayon sa pagpangalagad kanimo. Salamat sa imong mensahe nga imong gihatag nining kahaponon nga amo gyung makita Ginoo nga bisan pa man luyo sa among pagkamakasasala, luyo sa among pagkamakadautan, andam ka og tagana nga mudawat kanamo kung tinud-anay kaming mubalik kanimo. Busa man liguna ang among kasing-kasing, bugusa ang among pagtuo diha kanimo aron makabaton kami pagtuo nga labaw pa sa among gituhuan sa wala pa kami makaila kanimo. Nini kapunon o Dios nagampo kami Ginoo Lord God. Nga matagpulong sa imong mensahe nini kapunon Ginoo. Mapatik sa among alimpatakan ug magpabilin sa among kasing-kasing aron sa kanunay imo kaming mapahinumduman nga wala kami mahimo kung wala ka. Bililhon ang takna Ginoo sa among kinabuhi. Tungod kay among kinabuhi ning kalibutan na daw sama lamang sa asok. Takulahaw lang mahanaw. Busa amahan, tuguti. Nga kini among nabilin nga kinabuhi, kini among hamubo nga kinabuhi. Among mahala diha kanimo alang sa kimayaan sa imong ngalan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.